XFM Express Balita. Express Balita. Dayon ang imbestigasyon sa Polomolok Municipal Police Station sa kabatayon sa usa ka motorista nga gideklarang patay. Human nga naligsan sa forward truck alauna sa hapon ning niaging Sabado, Mayo 23, 2026 nga nagtabo sa National Highway Polomolok South, Cotabato. Giila sa Polomolok MPS ang namatay nga biktima nga si Renato Echeverria Telempros, hamtong ang pangidaron og residente sa Purok 1B, Barangay Pag-asa sa lungsod sa Alabel, Sarangani Province. Subay sa inisyal nga impormasyon, gikan matud pa sa Isulan Sultan Kudarat ang truck, sakay ang magparyente nga padulong unta sa Jensan aron nga maligo og dagat. Apan pag-abot sa dalan at tubangan sa usa ka fast food chain, aksidente niining nabangga ang motorista. Sumala pa nga nadaro usab sa truck ang usa ka kotse nga nagresulta sa pagkaangin usab sa mga tricycle. Gisulayan pang gidala sa ospital ang driver sa motorsiklo apan gideklarang wala na kinabuhi sa niatiman nga doktor. Base usab sa mga saksi sa maong lugar, gialigarang nawala og preno ang maong truck, rason nga nahitabo ang insidente. Padayon ang investigasyon sa TMU Polomolok sa mas lalom nga hinungdan sa maong pangitabo. Samtang gipapauli na usab pabalik sa Isulan ang mga sakay sa forward truck subay sa mando ni Mayor Bernie Parensa. Samtang gikustodiya na usab sa mga otoridad ang mga nalambigit nga behikulo, apil na usab ang driver sa truck. Mga katropa, sigurado ang kondisyon ng imong lawas, abtik og alerto, tumar og Sunthone Vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, XFM News. XFM Report. Balitang Regional.